Maing buntag, maing gabi, maing kadlawon sa tanan tawo nga gatan-awan ni ako desisyon para sa kalunasan represent ug kauban ako si Marshall Lebay. Lay na kayang tiis mga nananaw. Unyara padra ni mo pareha sa badyaw. Marshall Anbo sa mga kabaw. Marshall usan ni siya sa mga finalist na to sa Piait Masday tournament, and ang iyang kontra dito si Nick Laus. So mo niyang first episode sa Bara sa Kalunasan podcast. Yo Marshall, kumusta? Ay tra ka nang relax rasad kanang tangta naman sa trabaho, so bakasyon lang sa Yes, sumaw to bay. Nami karon diri sa Kalunasan, pinakaunang Bara sa Kalunasan podcast. So Marshall atong kauban diri. Marshall, kumusta? Di ba usa inyuhan apil masad sa kuan sa? baha bay. Okay raman, wala ray mga nakalas nga kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Pero ang mga gamit dito sa balay, grabe jud. Ang uban. Pero amo nag-isip mong mga appliances daan. TV. Inyong balay, Marshall, kuan second floor siya? Nahugog third dasang kwarto. Oh, okay day. Kuan man atik. Kwarto. Okay. Pero init kay init. So pero na inyong mga gamit asa man magibutang second floor? Second floor. Wala sa kabot third floor na. Ay second floor na ang tubig. Wala, pero lawom jud siya mga taga-dughan. Mao ba? Pero ang amo kay ubos-ubos man na gamay, pero sa daan jud mga taga-ari, taga-hawak. Mas grabe jud. Kayot to. Asa gyud inyo ha bay? Paknaan bay. Paknaan man daw bay. Paknaan bay. Grabe sa nang baha. Bay, hinabang dito nabot bay. Naman? Na day. Shout out sa mga higala na to, taga-Ubik bay. Mga tagupak lunch, lamia sa mga sudan lagi. Salamat jud kay ninyo eh. Unsa kapila naman nakadawat dito bay, o hinabang? Wala kay ko kahinumdum kay ako ang ako ara man siguroon pak lunch raman. Paklan so jud. Pero nasa mga bugas bay. Nasa mga bugas. Unsa inyong kanang imagine na kuno ko sa inyong skina sa inyong padong balay bay, mura siya subdivision nato. Nga na. Mo ba? Dagan mga balay nga ay katong mga sakinan nga nangakuan. Nangaanod bay. Inyo ha to dapit naasad sa inyo ha. Dili layo rato didto sa adtoram guro na sa kuan guro. Sa Euratics dapit, pero mas grabe dito bay. Kay na jud siya na matay no. Ni kuan pila na matay dito bay. Oy, rest in peace. Rest in peace din mga pamilya ito bay. Condolence day. Kuan ang ako nadungga na storya dito kay naa sa day nakitaan bata tiguwang niya katong dalaga daw. Bata og tiguwang? Dalaga sa dunya sa katong sa Euratics dapit kay kuan man to siya ni tawagan ni hatchag drive ba. Euratics dapit unahan na sa total Apollo. Ba? Apollo. Asa dapit. Di ba kanang Apollo? Unahan na. Kabantay kanang Pacific Mall. Nahan pa jud sa Apollo man na. Pacific Mall. Dili, wala kabot sa Apollo. Wala kabot sa Apollo. Ara na. Unsa din ang mall nga unahan sa Apollo day? Kuan. Asa dapit nga mall? Diba? Unahan Insular. Unahan Insular. Grand Mall na diha. Grand Mall. Basak naman na diha. Apil sa diha bay. Wala sa ko kabaw, sa ko kabalita, pero apil jud siguro na day, apil gelasyon. Pero diba? Pila mo ka simana nagsigig na pahilapok sa inyo ron bay. Kamay na lang hinuon, pero na sa jud kay ambot lang. Unsay mga damage sa inyong balay bay? TV. Sa gito yung mga damage, wala ra may mga damage, mga baligya ra nga nanganod. Kanang naman sad mi kuan sari-sari store gamay sa mama. Sa maoro yung mga nanganod. Yan mo palito guys, adto lang mo dito. 3 rabay 2.5. Sa nga sa tindahan si mama Marcel. Kuan lang. Wala kami siya pangan. Unknown day at unknown rabay. Paknaan Mandawi. So Marshall bay nasa finals, pwede mi nimo storyaan Marshall unsay imong kanang yun sa nimo pag sa katong nakadaog ka ba pag nakadaog ka pag simis katong gabi una unsa man imong pamati ato kanang kayo lipay kay kato bay wala pero kuan ha kanang hindi lang sa nung hinangin pero
ako alang sa jud sa wa pay si Miss nakaingon sa jud ko nga dako jud ko tsansa makadaog kay Ni si Rasta o si Rasta kay wala kay kailan ako sa mong grupo ra. Anbo. O nya ako kailan ako niya ba? Unsay mga style. Wala kay say ko ano mo ba info ano. Oh. Kumpiyansa na dagay kanto bay. Gamay pero di gihapon ni pag ingon kay trito kulbaan kay ko to. Patay. May gani pagkita na ko sa kamot ni Ana na. Aw. Nakaginhawa ra sad. Unsa ka tuiga nagsugod og rap bay? Mga after pandemic na to, mga IDing nung after pandemic, mga GCQ ba? O, mga year unsa na gina? 2021. Oo, nana 2021 nana. Pero anbo jud ka bay? Anbo na. Trip kay namang grupo bay. Lagyo. Ay kuno ka na bay. Ani ni siya nagsugod jud ni siya tanan ni The Four Way, shout out ni mo bay. Kasi The Four Way wala na. Tagabantayan na wala na kay ko ka balita og asa na siya ron. Pero siya jay master sa diling nung master siya mo hinungdan nganong nag-abot mi tanan nila Biwin ni Seed lang Tough M Kwako Aljun. Kasi Tough M to bay. Kato gamay yun ba? Ayo kato gamay yun. Tong kuya ko tukar fuck the police. Shout out Tough M. Tough M. Ilahasad bay na bahaan sa draba sila pero mo ba? may ta nakabangon na sad sila ba. Asa nila Tough M Mandawi sa Luyo sa Isilmasyon. Mao to bay gitapok mo ni Kuan diing nung gitapok mi na birthday niya na okasyon. Dili kuan to. So may rason Ilaha, gitapok mo. Kuan. Si Biwin rapper na to di pa. Oh, rapper na. 2021. Nana si track Dili to bay. mga kanang anbo murag kanang anbo kay nag-abot mi tanan membro jud na mga year 2022 sa kuan to sa Bantayan Island event sa Madridejos. Shout out day ni G Frank og The Four kay sure bay adto mo kauna ni perform bay. Kaduha. Pero pinakauna na yung mga perform adto jud. Adto jud. Bantayan Island bay. Pero fighter grido fighter. Bantayan Island? Bantayan Island. Adto na nya GC man na. Island. Jolo. Nakita kailan si Jolo bay. Shout out si Jolo bay. Kaila sa Raymond Jolo day. Tukar siya ato. Kuan murag nato siya line up. Island. Island sad murag sakto sad murag si Jolo taga Madridejos ra man pud na ilaha sad siguro. Mao siguro to atong nay dumuduong dito mao. Dili to mao. Lahi na sad to. Lahi sad to. Paitira sa Bantayan sa. Isa Adto nag-organize ito bay. Si Kuan G Frank og The Four. Shout out sa inyo bay. Tungod ninyo na yan. Tukar sa si dato dito. Tukar. Marsha ay si Aljun. Aljun wala. Wala sa Aljun. Si Sidray na rito. Biwin. Ang first yun na membro sa Kuan anbo kay Kuan Biwin, si Jao, ako, Kwako og Tough M. Nya sunod na nagkaabot-abot mi nilang Aljun mao to si Aljun nya. Ay si Aljun kinsa may migo ni Aljun. Si Kuan Sid. Si Sid jud sa kauban classmate sila bay. Ambot asa na sila murag kamigo naman sila daan sila ni Kuan Duni. Shout out day Duni. Duni bay na adto sa beto paglasa. Adto to Duni paglas. Adto na nya ang last si Dunvi kay Dunvi ako naman ang suudaan Dunvi pag high school. Ay kababata na mo Dunvi day. Diling nung kababata pero nag-abot miya na niya senior high na ba? Ana ba? USP din ang buwang. USP sa Lahog. Uy, Don V, rich kid. Bye, shout out mo Don V. Tarongay ko December 20 naman tayo battle ni Don V day. Kinsa ka tayo kontra ni Don V? Ay, si Pedro. Fighter sa nilang battle bay. Fighter sa na bay. Kamot sa tos Pedro. Kayo. Mao to bay. Nag-abot na mo. Adto na jud na siya na symbol pag year 2023. So ang nahug jud na nga ugat na ng anbo bay si Sid bay siya jud bay fighter jud na siya pagkatao si Sid. Okay, siya may mo record. Siya may record. Kanang miski shoot MB kisketa cellphone ra na do. Siya na bay, mo edit. Siya mo edit video. Ambot lang sa Aljun pero si Aljun sad kay magimo himo sa yung last baka tong namo sa daan ba. WhatsApp. WhatsApp ba? Si Aljun na to. Dili si Sid nag-edit to. Si Sid nag-edit to. Ang nag-shot sa to ako migo si Marson Tolibaw bay slingan mo bay. Trip sa gaya bay. Amora sa dingnan ba. Ara lang ka bay. Anaa lang ang cellphone. Cellphone ra dito bisa? Cellphone ra.
iPhone na rin. Mura sa camera eh. Ilad sa mura sa tinuod ba. Depende ra dyan sa pag-edit. Pag-edit ba. Kita fighter siya mo edit Sid ba. Adto na dayon. Shoutout Sid. Adto na Anbo na. Adto na dayon. Kung sa'yo pinakaunang track ninyo ba? Nga collab mo tanan ba? Kulab mi tanan katong kuan Cypher. Katong imong gi-post ra bago ba sa page Bisky ba o kato. Kay lisod man gud og magkulab mi tanan, walo mi kabuok taas kay track. So sa kay matapok, lisod kay matapok ang walo. So ang amuan nilang gihimo na magkuan na lang mi shuffle. Sa usa ka track upat o ana. Sa usa ka track upat or kuan baron. Pila ka book track sa album kan bay? Ulo na sa ko ba mo. Nam mo yung album sa? Kuan mixtape. Ay mixtape ra sa. Mixtape. Ako sa nasa sobra na po. Nana, sobra na sa ikaw, nasa kayo, mabot bay? Nasa kayo, mabot mixtape, bay, puro love-love, kaya pa. Bay, walo ka book track na, bay, love-love, puro, sharo. Isena siya yung mga inday. Pero wala ragod, ang ako, ara sa na, kanang, kuan sa ko, lying style ba, kanang, dilira po ko sa usa ba? Explore sa ko ba, lying style, unsay mga, angay pa na ko makatun na. Kulab man na sa mo buko sa daysa katuyan deng deng deng. Chismis o tong makulbaan ang mga gahi. Kana siya nga track. Apira ba dinawag sulod niya? Dili kuan kanang kana nga track bus kay dugay na jugay na. Nya pero katong mga panahon na kaingon sa jugo nga banga pa kay ko atong musuwat. Nya si Jao kay naman ni standards. Mo to nga sige ko gihimo antod sa na naganahan siya. Antod sa iyang standard akong na abot mo na din. Mao to ba 2023. Nag-abot mo Anbo. Nya himo din mog track. Collab nimo pinsay pinakaunang collab nimo. Si Sid. Si Sid pinakauna collab si Sid. So kamo jud nagpanday sa Anbo bay. Murag ana dili groy. Kami tanan bay. Pero murag si Jabuko kuan ba na siya? Anbo sa na siya? Si Jabuko. Anbo sa na Jabuko sa. Nagud mi urig na siya nga anbo sa jud si Jabuko. Charas Jabuko. Taga Cordoba. Tilipog. Taga Cordoba naman siya ba? Adto na dayon katong si Biwin si battle sa Bisky. Adto na mi na sige tapok sige migtan-aw dito adto. Bitaw sa sakto dai sa. Adto na. Bagay bay pag-invite na sa nako nimo bay ni duwa sa ganun. Bay. Kani bus ugdi tungod nimo bus kaya tadim ko mapil ning ko anjud rap battle. Wala man jud plano mo apil jud ani jud. Wa jud plano mo apil ning rap battle. Kanang ako ara music nana ba kay. Dinindot mo sa nang murag og mataha ong nana. Nya pag invite ako nimo bay noon sam ka to bin sa may wala ko ilay gunahon na kay nakasuway na sa draba ko ato kausa. Nakasuway na day ka. Kato ka dimar. First battle na ko. Murag na to ko try out. First battle. First battle duha biyo ko ato. Ambot og ang ato kunbo murag kambot unsa tayong gingon nga nakalimot na sad ko ba yung sa tingog. Basta gi kuan ko nimo gigalgal ko nimo. Mo to naka lagi bay. Ako nauna-unaan sa mo to ana sa ko nga basi na ani siya nakitaan nga potential na ko nga ikaw rin nakakita. Kay tinuod mo sa jud. Mao sad ya karon na nasa finals. Di ba? Unang pagsalam ba? Karon dayong December 20 sa Pamigabaw sa venue pero underground sounds na siya. Hinaot ninyo may suportaan na. Fighter kay na. Ya unsa man imong pagpangandam karon bay simong kontra bay nga si Nikla Us bay. Kira man wala raman kay kami ni sa run sa tournament sa upat nimo ka kontra kinsa man ang pinaka kontra nga kaingon kag kayata murag lisod nimo ang na. So far Rasta ra jud. Kinsa kay uno na kontra nimo bay? Kuon girl pistim dus guys. Ay wala tunga. Di pero okay ra guys. Pero itong nga siya bay sa lain. Sa lain. Pero kami kasabot ra may ato. Pag kasunod kuan Rednax. Si Rednax burom di gahi ang nya Rasta day. Marshall. Si Rednax mo pa pag champion ni ato. Of the chess. Dayon kayo. Napildi siya sa Marshall. Rednax. Pero fighter sa nga battle bay. Gahi sa siya bay. Nirasta ra ka mga grabe ka lisod bay. Ato ingon ka ba? Ato lang pud siguro basihan sa votes, di ba? Trito. Si Rasta fighter sa Rasta din noon.
kuan lang jud siguro ako ang nakuan ba diffuse iyang unsay iyang style nana ra jud. Ya karon finals bay. Yun sa mga pagpangandam sa Niklaus bay. Parihar ba sa imong pagpangandam atong sa mga last nga kontra nimo or mas luag na karon or mas hugot? Murag feel na ko murag mas luag ron kay taas mangguguan gud. Taas bitaw sa. Taas og panahon. Mura siya 2 months. 2 months sa kabuuan og 20 ka adlaw ba ron sa. Nindot siya kay daghan pa kag mahuna-hunaan ba, di mo blangko imong utok ba. Pero Pressure sa dang mubo no. ansa mo ba? Mubo og kanang mubo. Pressure boss. Kay sa kuan lang kaya ta sa paranako lang ako kay mas maglisod ko sa kuan kanang kuan ba memorize. Mas maglisod ko anang kuan memorize. Mas sa kadaghanan sad. Kay kanang saon na nindot imong suwat yun nya. Di mo mas Mo gi makuan ra mo. lisod man jud memorize bay. Ako magani makalimot mga ko sa mga nahitabo. Kayo. Ma-memorize ba ka? Samot na kanang naa na juga sa stage. Ito lahi ra sa jud ra ba og magpractice ra ka og sa stage na jud. Ano makulbaan sa jud kay nig atubang nimo ba? Pero kung kanang motukar ka ba, sabi motukar karon unsa man makulbaan pa ka na ba? Dili na bay. Mga paranako lang nakasuway naman kog kuan battle. Mo gani no. Murag Nakaatubang naman kog mga tao kay pag sa una motukar ko magdukko lagi ko. mo gani sa. Maganaan na ako. Di kay kanang nako trip ang inana ba kanang Lagi. abot sa Miski stage ba kay kinsa garo. kanang maguba-guba, maguba-guba nya. Kanang makalimot pa jud sa verse, practice ba, practice mo. Jud kayo. Buto Pero kay ni bilang- perform ba. Kana bay finals sakto kana December 20. Awa, di mo madto bahala mo. Naara jud ninyo jud kita pa nagsara kana bay Underground Sounds 4 fighter kay nang event. Sa kay may tabo sa. Kayo nya. Na pa yun na yung mga artist yung mga gahi. Pero surprise na. At lang ninyo ang line na para sa poster. Awa lang. Shout out Street Parma bay. Kayo Street December Parma. 20 pohon. Ato ta na dito. Umbra. Kasi ni bay Umbra. Umbra sa fighter sa Awa, kisig design. bay. Anbo na ang design bay. Paubos kini. Yee. Ay sorry go. Anbo na bay ang design na bay. Anbu din na bay. Asa ko na? Tara. Kanang sa Naruto gani murag mao man yung reference na. Bro. Unya koan sa day Kalye aray Kalye. Yeah, Kalye. Shout out Kalye. Kalye Vinukid. Vinukid. Streetwise. O Streetwise. sa uban nga mga local brand diha. WT, Kimuri, siyempre Rapolo bay. Kayo Rapolo. Insular. Yes. Solar, yes. Kaya taga duwa jud ra ba ta mo shout out. Wa din may kuha ni kuha Baka na. naman ba? Sa rape lang gud. Kanang rape nga naanod ba? De joke ra bitaw. Ya, Marshall, unsa man imong mga plano karon Marshall? Mao to release ka og album. Dili to album ba mixtape pero ako to siyang gi release og kuan ba tagi-tagi lang nako kay naa pa ko uban track nga wala mahuman niya ako atat na kay nako nga i-release ba. Mao to niya ang mga Pero naka-release na ato na karon. na duha. I-search lang Marshall 666 mo na akong page. Marshall 666. Follow na ninyo bay Marshall 666. Tanawa na ninyo niya. Nasa dito ang chismis bay. Mao ba? Na dito ang chismis nga track. Joe Ocobs. Wala kay to na bulabog ba? Wala pa bitaw ito na bulabog. Pero gilang mabulabog na to kuan bay. Amo basin i-find Imbiha to ninyo bay. Siguro ina sayang nga sa duy ang beat ba no sa YouTube. Maulay sa. Mao lagi bay. Pero gilang Di ka nang original lang. ang kanang original Sayang lang. Pero wata ka ba siniga finals mo baro na matukar ron sa. Oo, madto na Joe. Oo, natubatil mo Joe. Naman do Joe. Oh, battle si Joe Boko Joe bay. Boko, Ya bay. kontra kay si Secret. Basin i-release ani nga video kay naa nang poster. Basin. Ya bay kanang kung magsuwat ka bay, silbi mangandam ka unsa man imong trip ay ang uban kay bisag naaman sila sa sakyanan baron or silbi naglinya sila sa mupalit sila McDo aram sila makahon na ikaw unsa man ka masuwat. Ko kay kuan raman ko. Kanang magahin ra kog oras ba? Mao ba? Magahin ra kog oras siguro mga siguro mga hapon kanang wala kay buhaton nya hantod Pahuway na ba, no? nya for example mga alas 3 nana nya hangtod mga alas 9 nana. Sa gabi. Pero sa ako ang sa ako lang nabantayan sad kan ng mga inganaw ras nayusahay makahuman kog usa ka round nasa usahay nasa usahay 16
Pero sa ako good para nako kay ari ko magagad sa beat jud. Basta fighter ang beat. Wow na na. Buto sa gay mo magsuwat. Pero miski unsa man dyan siguro pero Pero pa kakasuway ba na Palikabutan, lock imong kuan ba kanang wala na kay manhunaan ba. uy, naana di dyan pirme, na mawaway sa- naana pirme. Lagi unsa man to nimo bay kanang unsa Ulo. man imong gibuhat. Ulo mundang ko. Mundang ka? Mundang ko niya. Mundang kag sawat. Oh, mundang kong suwat niya. Ako ang kuanan kanang akong iwas akong unahuna ang suwat ba kanang ug unsay buhaton nako akong suwat sa unahuna maoran na kay aron balik na og suwat ko ana sa dang musod nga Pero kalimtan sa nimo bay atubang sa ka sa kinabuhi sa Oo, nga tinuod ana ba, pa sa oo. tubang sa kinabuhi nga tinuod. tubang sa syuta nga taya ni zero na sa Oy, Marshall, wala Pero trabaho, gilang- pero gilang ngitara ta nara na Kaya bay. Naara na. Kato ni trabaho ka Marshall unsa may routine nimo ato 2 months no. Kasuway ko ana bay nga nasakitan sad ko kay gitaktak ko kay tungod baoy halin. ako ato kay wala mo nasakita na to ako kay siguro mga dili jud siguro to mga duhara ko ka buwan way halin mga siguro tulo jud siguro Tulo jud. 3 months yun na ilang kota Unya, bay. kuan warning mga siguro pag unang buwan warning nana ikaduha Pila na kinahanglan bay? kuan mo guna mo kanang Bisag usa lang. amo ang kuta taga buwan dili Ay kwarta yung kota bay. dili kuan kana jud kanang kuan Pila kanang ba kuan jud tao? ba kana ba tao ba kuan need siya sa mo ang account kay kuan na milay lahi may mga target naiuban ang target tag 100 ka pin 100 ka tao sa usa ka buwan. usa ka buwan Kuha ba na nila bay? dili jud pero sa katong nga kumpanya ilang gipangayo jud kay at least na lang ba duol or kuan kanang katong nga kato mo abay wa layo mo jud gayo Wala jud. dili na wala layo ato lay butang amo ang Mga 20 sa usa ka buwan. among kuta to 86 nya Si Francis bay, makalin sa Francis oh bay. kalin man pero Francis. Francis bano kinsa ra man gud ko Francis igat wawa na asad miya na track bay igat pa pero kato na mga 86 ang kuta Dili. Unsa day oras sa imong trabaho bay? alas 10 gabi Sa gabi. Unsa may imong routine na bay? Taga-adlaw bay. Nang katong trabaho pa ka. kuon Silbi butang ta lang na kay battle lang Oo, ang na buwan. battle. Nya anang trabaho pa jud ka. Sao man mo bay? Pag-handle sa imong Kuon. oras ba? kanang usahay kanang magkuan ko dayal ko magsuwat ko arara notes adto ra sa Minaw kag beat bay. katoy mo mga gipangsingin nga mga beat ako to paminaw Isa mo sa imong Oo. Gmail. Gmail Nya adto ra nimo paminawan adto dito. ra magsuwat unya kung nay customer Pwede ra mo mag-cellphone dito. dili Dili na mo pwede sa. may cellphone dito adto Mura ra gyapon. na Double nga kuan sa. kay sa kuan sa kato nabantayan ako nga routine katong mga last nga mga battle kay kana maura adto ko magsuwat sa kuan sa amuang sa ako ang station Out ka bay alas City. Alas City Sakto lagi. Nya alas City di pa man juga matuugan na bay. dili pa Try ara na ako buhato ng pagkuan pag speed pag memorize pero magsuwat ko adto jud ko sa trabahoan kana magdayal ko kato Paitira sa. mao to samot na ron nga wa ko'y trabaho Mo gid sa makadaya. 16 bars na lang yung kuha mao to nya ko ana sad ko relax sad may na lang makarelax kamay nya next year banat na sad Sabado Domingo lifestyle. kayo ana ra man jud na survival mode man yan to agad Kayo bay. anak patang pakyaway Dili anak pa ni Zaldico. Zaldico og ni kawan kinsa to sa taman ng uban ya Zaldico. Bongbong Marcos di chike kang buang nga ka marijuana pala Ya, Disney sa inyo ha bay ba na okay na dito bay recover na to ng mga tao dito bay. ang uban Ngano din ibaha inyo ha bay? adto mo guna ang amuam gud duol mo dagat nya duolog sa pa So, unsa nga sa pa? kuan butuanon Butuan nun bisa. Mao tong katunggi 3D nga ni Awas. Or lahi to. Kung gikan sa bukid ba niya? dili
katong murag nahugog ko documentary. O kato ba? Kita ko to sa kuan man to, liluan kot. Sa liluan dito day. Pero Kot-kot. inyuha bay daghan sa inyuha daghan sa dug kanang ni ang tubig bagikan sa Uy, kuan mo. daghan kay nagsag ang murag nahug man na og amua ang las kanang sapa. Igka unahan na dagat na. Murag nahugog. Nang abutanan sa tubig. Oo, kana ba abutanan sa Ya tubig. taob ba jud bay? Oh, nya wa pa jud humna ang flood control kay. Wa di humna, bay. humna bay. Taas kayo nya ang sa tumoy na ay murag gamay nga ay kanang wala jud siya humna ba. Kanang makalusot ra ang tubig ba. Kanang wala na siminto. Oo, wala na siminto. DPWH jud. Kay yata yun eh. Ug waon ta nila tablaha wala jud siguro na makalas kinabuhi. Tanaw nimo bay. Kung wala nila na to bay. Inyuha dito maawas. Awas Dili. gapon. Dito mawas taas kayo. Taas na kay day. Maglisod kayo kuan dito kanang si tawag na kanang abot ba. Basta taas kayo. Maayo nun. Yung pero wala nila gihuman. Wala nila gihuman boss. Maong ni awas bay kay wala nila gihuman. Wala siya maawas adto niya agi ang tubig. Ay nilusot di sa kilid sa. Pero mubaha jud siguro gihapon to pero may na lang siguro kanang taga-tiil ra nana ba. Pero kato paglas uwan wala na siya ni balik. Wala na. Kay sa kuan sa katong bagyo ha, mauto siya murag gitawag og mga murag Pinakagrabe bay. paknaan record guro nga pinakataas nga baha Sorry. dito ba. Nga nakuan ba. Silingan na rin mo dyan liyo bay siya. Ambot asa nila tabuk o dol-dol ra. Di mo Ya bay, asa masad mo nagkaila ni Kali bay? kuan ni Kasaba ba? Kasaba Baker. Shout out sa Kuan Kasaba Baker. shout out sa boy. Kuan suod na joy mena niya high school ba. Kababata Siya sad mo? Murag nahug ug na kay Senior Jaime sugod jud na ni amigo. Mao. Grade 11. Kuan di mo day kanang classmate di mo day? Dili kuan ra si tawagan na schoolmate. Schoolmate ra day mo bay? Kay kanang USP namgo na siya spot good. Kanang atbang sa USP nga tindahan sa una si Sergio. Shout out day Sergio bay. Asa dapit sa main gate? Oh, main gate. Atbang na pag sa una kay tindahan man. Ya, nasa kuan ba bilyaran. Para sa Katong sa nga ng pizza Albertos ba? Albertos dira, dili na mao. Dili na mao dia. Kabantay ka nang namaligya na rog sakyanan. Ay dira day kana day. Ara jud sa una. Karong giwa naman daw. Ya kinsa mo say nakakuan nimo nga mag-rap bay? Kinsa mo say naka-introduce nimo bay nga kanang murag nainganyo ba? Kuan. Pag high school na jud nako, ako ano yung tray paminahon. Kuan na jud hip hop na jud kana flip top. Flip top niya mga tukar sa kuan Rebel Dogs na hero. Isa na ang animal ang gihulat kana jud nga mga album Luni. Wahi na Kinsa mga pa? kato na pizza alad nga kuan jud kato ng album nga yawa-yawa mao jud tong gipaminaw sa tanan nako sad Kayo ba? mao sa tong trip. Dayon na introduce ko sa hip hop bay kay akong migo ang naka-introduce nako kay iya akong gipakuyog laglag bara trace No. rapolor gyapon Sa ako pang gisunod-sunod si tata dito. Rapolo laglag bara Sa- trace. Oh, na video bay rapolo laglag bara trace ni anak ko ba. Mo si tata ningo sa dato. Kayo. Ya mao to. Nasundan na, sige nagkasundan ya naabot ang pandemic bay adto Oh, na. ato na no. Itong online na no. Oh, online sabong na, biski online sabong na. With beat. Di ba kuan man sa di unsay kuan na to? Kanang kuan na to style na to kanang mura ra sila manghimog track or kanang sumugay jud. Dili, ana jud. Battle Ana jud jud sila. battle jud no. Yeah. Daghan kay basher CD ato, grabe kay. CD may pinakabuto ato.
Si CD, si Matres, Nakalimot ko sa champion na to. si Jigong. Ah, Tayo si Jigong, Jigong, si Jigong. Matres. Ug si Rick Burns. Pointer sa to si Rick Burns. So, Mga nindot day sa to. ones. Nindot sa to ba naman? Ug with beats. Kayo. Kailang Rick Burns ba eh? Wala ba? Wala kayo mo naabot na nila. Jugang mo na sila. Sila Ah, Optic. Jugang. Oo. Pero kana jugang nakadungog ka na. Sila Optic. Sila Loon. Shoutouts Loon bay. Adto na rap. Kauan jud. Kato jud nakasuwa. Ambot kita kalit-kalit ra sa tubos. Nagsakay kog bus, nagsuwat-suwat mo nung gunon. Tarni. Mga kabaw, mga nag-rap na tayo ka ba? Adto ra nagsakay kog bus niya. Laim kayo. Mo to. Asam ka gikan na to bay? Amo kunya adto ko pa dong Park Mall. Nakoy paliton. Adto ra. Adto na din pagimo niya. Dili kinsa may nakakuan mo di. Anak na Kanang- mo ay migo bay Oo, kanang. impluwensya jud. Na og rap ba kaysa Koan jud si Jao jud. Ay migo na jud ay mo daan jaw na. Amigo na midaan Jao adto pa high school sad. Si Jao taga kuan sa na. Aram sa na eskwela USP sound na. Mga ba? Mm. Talisay na USP siya. Luyuan niya sa. Kuan mingla Ay mingla jud na siya sa. sound na. Adto na dayon. Gawon na jud ay grab si Joe Buko ni mo Dugay isa. na na Jao Parang eh. 2018, 17 ba na. Unsa pinakaon ng track niya bay? Katong euphoric. Katong Siguro, nga euphoric katong nga na. English track na. Fighter kay bay. English track. Mo English. pinaka na- Ikaw English ato imong unang track bay. Dili. Bisaya ra. Mubo ra kay kog dialekto ng English. Wow, ganun isa lisod. Lisod sa English. kanang murag need sa jud siguro kasi basa nag Kaya bay. sa mga meaning anong mga word da. Para ra na sa mga kaya nila ba. Kaya. Pero miski kinsam gro makaya og magkuan lang jud. Kuan lang jud nimo. Tuon lang jud ka. Kana mara sa jud na. Ya mo to bay mura de kag nainganyo ni Joe Buko bay. Oo. Tan suya ka ba no hata sa buang sige no magrap-rap. Kayo. Kana koy kuyog na sa gawna niya sa una. Kuan siya event. Sorry. Adto event. Asa ka na kuyog niya nga event bay. Adto sa kuan. Adto sa Pasil pista to na silang brahay sa to. Silang Izrak shout out sa ninyo rin. Na Oh, di ba to dugay? Nang- Kakita ka kuan na nga event. Na si Winston Lim kay siguro. dili di na mao. Lahi sa today. Murag nahugre siya og kuan nga murag nahug og kuan nga event kanang kuan ba kalingawan nga event minana pero kuan siya hip hop siya. Sila kanang kuan wakalob sila to. Wakalob, bay. Sila to bay wakalob. Ya si Adto Jao na. sa Oh, Jao. Adto na sa murag nahugog si Jao ako mentor sa dana Kayo, sa hip hop bay sa unsaon unsay mga angay ba sa pagsuwat pagmulti ana bay shout out fighter ka Jao. Ikaw may akong pinaka-idol do. Promise do. kayo bay. Kaya di tungod nimo wala mo ko alam gani. Dili ka ma-influensyahan ba no? Wakay Kawinsahan jud. sound na pagsubot sound pag record, wakay mapangutan-an ba. Ang nakadindot sa jud kay kuan siya ba prangka gani kanang type kay anay kanang yan na ba kay mga kasagaran ra ba wala wait ira na miski Moingon man ang mga tao nga fighter ka kung di mo migo. kayo Kung kayo kanang suod kay mo, sawayon jud ka na Sawayon, jud. batian, ay. Pero kanang mga di kay mo migo bay kanang taga-taga dra inon jud ka fighter. Oy, ay. Fighter na ka pa permi ba? kayo nga comment mo no Fighter ka permi ba? fighter permi Pero ang mga tinuod mo na sila maingon. No? maona pay ang mga tinuod mo na mo critic nimo gunsay mo mga sayop Ya asa maka pinakauna nga nag-record bay? Sa mong track. kuan ako ra banla bay Banlab hidsit ra ato ra ko trip antod na nagkaila mi ato nila si adto na ko tig-record ani Record og tinuod na. tinuod na jud antod sa karon kay ta fighter kay mo kuan si CD mo Mo mix. mix fighter kay mo mix Basta sigig practice ah. Naman siya bagong release ah. Umbra sa. Mao na yung bagong release. unsa track Dili. Sanin. oh kani Mao na yung bagong release. first ni niya nga release niya na siya kuan sad umabot tong blue No? basta i-search lang Umbra Collectives Umbra Collective. nya sa kali naasad sa Oh, Binukid naasad bay. sa Streetwise naasad sa asa pa to Nay bago si Kuanday. Chad. murag na siya umabot sa nakakita ko sa Patuloy lang sa ba? Street Parma naasad no Oh, tulo to ka bukas video. Sharo. Pang December jud kay ba? Piliin na ninyo or mas maayog palit-palit mo sa usa no para daghan mo drip base kay naasad
Way umabot eh. Way Di ka to ba? Biski kali ba? Ah, Horod na? Napay. Aw na pa day. Oh, di ay. Pamalit mo ato eh. Upa man ko halin nato eh. Pumalit na mo ba? Puro Sige mo na ba? pangayo. Ito na part. Yes, umao to bay. Ngao na siguro to. Dagan salamat ninyo Ayaw, sa ni tanaw salamat ani. And salamat po sa akong Salamat kay boss. guest karon Marshall nga yari pagid sa kalunasan gikan paknaan ba to sa? Kayo. Paknaan, Tuol ra Mandawi. magmotoron. Nga, layo kaya mong gilakaw bay 15 minutes gikawat pa jud ang mga sigarilyo. Nga pa jud tanga basura. basura mong motor. Shout out sa inyo ba eh. Yan, Pero okay ra gyapon, naraos ra gyapon. So yeah, daghang salamat Yeah. ninyo bay para sa kalunasan. Marshall sa finals Underground Sounds for December 20. abot-abotan ninyo. Bye-bye.